Okay, magsunod atong ihatag na usab sa laing magwawalirong hapuna. Usa kini siya ka sakop sa Romano Katoliko, Yano Aktibo Mantigo, Selbert Biritas Dundoyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang kayong salamat, Brother Tonet Reducto. Maulaw man ta atong introduction. Maulaw ta ato. By the way, salamat. Kayon maayong adlaw sa Ginoo sa tanan nga naminaw ron o maayong pagsaulog sa adlaw di inabanhaw ang atong Ginoo, especially sa mga Kristohanon nga nagsaulog og adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, no? Mga Katoliko o sa pamang grupuha nga isaulog pud og adlaw sa pagkabanhaw. So happy Easter sa tanan. Dayon mo diretso rin ta kay pila ra man ka minutos na hurt kay ko atong gi-share ni Brother June Emmanuel Cabigon. Mo tuog gyud ko ato kay nawang mo give ka prasa nang dunay magsigig text nimo. Ma-hurt mo kana kay madugay ma-in love man ka. Oh na when someone cares you, always yun walay undang, no? Way undang bisan malimot ka niya, dili ka makahatag og kanang maayong reaksyon pod agi sa imong kabisi o sa imo pong ikabuangan, pero nagihapoy ga care nimo, ma-hurt jud na. Ano man kay ma-in love man ka. Okay, so mao na. Oh, pero lami nga pagka nindot nga pagka-hurt kay ma-in love man. Hinaot nga katong naminaw ka ganina makakuha gyud og pagtulon na to, no, mutuog gyud ko ato. Now, diri ko sa kining buhat 432 kay naay usa sa atong mga igsuon nga naa sa grupo sa Piniling Nasod nga mo ni iyang kanunay gyud gipahimog at nga igamit ning bersikuloha sa ilang pagkritik o ingnon talang pagsaway natong mga grupo nga wala kuno magpuyo o magsubay aning mensahe nga gihisgutan sa buhat 432. Ako sang basahon ha. Hinaot nga masulod sa 10 minutos gyud akong pag-discuss ani kay taas ra bagyud kay kumo discuss. Okay, buhat 432 giingon dire ang pundok sa mga magtutuo nagkahiusa sa hunahuna og kasing-kasing ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Now, ganina mo maning gisgutan akong mahigala dre John Kit, si Igsuon Brother Cabigon, amo ning gisgutan before nagsugod diri. Ang hubad nga gigamit nako katong karaan nga medyo lisod kay basahon ba kay naanad ta sa style sa pagsulat kay namang ingon ani, no, mayong balita Biblia. Amo nang akong gituyo nga akong gikutlo ron nagako yung dala nga binag-o na nga lingwahe parang diretso dayon mo tama rin diretso ba kay ato kas karaan murag usay maglibog pagkagsabot kay laglom kayong Bisaya ba. Okay, now inani unsay kuno giingon diri sa buhat 432 ang pundok sa mga magtutuo sa ato pa ang piniling katawhan sa Dios, piniling katawhan ni Kristo or Iglesia ni Kristo. Ang pundok, ang maong pundok naghiusa sa hunahuna og kasing-kasing ug wala kanila miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. So kung sa may butang nga mahuptan nato ang tag-iya tanan. So mura ba gipasabot ba nga kung kitang mga Katoliko or any pundok nga ni allow anang pag-own og property ng private ownership, murag sa akong sabot sa ilang style kung magtudlo nga nasayop kuno ta. O kanang murabag hinoon bisag wa gyud na moy nalitok gyud litra por litra, pero kung sila may mo-share murag mao na akong nasabtan nga sa ato pa og manag-iya ta privately sa usa ka butang nasupak na aning bersikulo ha. Hinoon wala man pod giingon diri nga nasupak na, no, ilan ra po ng kaugalingong pag-interpret, no. Now kung ato guning sabton og ayo kanus aba ni na hitabo o kinsa may giingnan ani, no, unsa may background sa gasuwat ani, no. Now
kini napamulong ni dili ni panahon sa atong panahon karon. Kung dili sa ila ning panahon sa ila nga dili pa kaayo higante ang gingharian ni Kristo. Meaning ingnon ta lang bago-bago pa nagsugod-sugod. Nga kung imong imagine nun, gamay ra sila then siyempre og unsay mahuptan nila, natural mo abot sila una-una nga usahan na to ni. Without saying nga kung moabot ang panahon na magkadako ang gingharian nga by a reason nga pwede ra pud ta mo allow og private ownership. Without saying nga sayop na, no? Now, nagkataon lang ni sa pagsugod sa simbahan. Bisag ako naman siguro sa mga panahon, di ba nga dili pa dako ang gingharian o unsay mga rason nga mahuna-huna nato nga kana lang usahan nato ni. Pero dili manggod magsigi ang panahon nga ingon ana ra maglambo man na. Si Kristo dili supak og paglambo nasa Juan 4:12 kung wa ko masayop 14:12 ba na nga kinsa tong buot mosunod kanako magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya labaw pa niini. So bisan si Kristo sa iyang wali dili siya mosupak anang paglambo o paglambo, no? So meaning pag abot sa panahon na mga panahon nga namudako nang gingharian then ang kultura pod adunay paglambo ug unsa diha. Now moabot ang panahon nga itugot ng panag-iya sa usa ka butang provided nga dili ma-neglect. Dili ba mawala ba ng esensya gyud sa mensahe nga adunay gyud pagpanghatag. Nga naman daig na kay katigayunan unya manghatag sab ka. Oh, so what's wrong? Wa man pod giingon sa buhat 4:32 nga supak ng private ownership. Di ba? Unya ang gobyerno gaalaw man ana. Unya ang gobyerno gitagaan ra bagahom sa paghimo og mga lagda sab. Di ba? Sa Roma 13 atong masabot na. So mao na nga dili na pagasabton nga ang private ownership sayop na lang gyud. Ang nakasayop lang siguro nato nga kung manag-iya tag butang nga di na ta kahibalo manghatag ba. Kahibalo manghatag. So ang esensya gyud sa mensahe nga manghatag gyud ta. Oh. You know, kung ato ning dadon sa atong simbahang Katoliko dili man kumuingon nga ang atong simbahan gyud nga ma-perfect nga ug unsay mensahe diri natuman gyud gani kung atong lantaw ng paglitok ni Kristo sa dili pa siya mobalik ang iyang katawhan diri di man gyud perfect kay gisulod man gyud demonyo no Mateo 13:24-30 nga gisulod og demonyo then mo nang naanay mga sagbot sa tupad naanay mga apan. So kung naanay mga apan labi na sa mga nagdumala for example so mo reflect po na sa ilang administrasyon mapari bag obispo sa pag-reflect so dili gyud mo perfect nila paghandle ang simbahan. Oh. So naay mga lapses pero ang teaching naa gyud na kanunay kanang giving. Di ba? Gani do naman po yung mga Katoliko historically gahimo gyud ana. Mother Teresa of Calcutta. O uban pang mga santo sa Katoliko. Nga kung mag-research lang po sila makahibalo man sila ana. Pero at present lagi dili pa perfect ang simbahan, no? Di pa perfect ang simbahan. So mao ni ang atong response sa grupo sa pinili. Dayon akong idugang lang nga dili pod kung di po nato ingnon nga ang atong pundok moingon din tag tinuod ni mao ni ang tukod ni Kristo kung nagtuman pananglit ani. Kay bisan kinsang grupo pwede makabuhat ani. Nagali mo ingon nga ang PBCM nakabuhat pug kuno ani o uban pang grupo. Oh. Dili man no kay bisan kinsa samaan ang pagkutlo og ngalan diri sa Biblia then magtukod pod og laing pundok. Oh, mutuo na day ka kay naa sa Biblia ang ngalan. So ato sang subayon kung kanang pundo ka mao bagyo na ang gitukod yun ni Kristo. Kung atong munang mogamit yung putag istorya na. Okay. So dili lang kay gikopya ng pagtulunan diha then tinuod na dayon mi. So bisan kinsa magakopya na. Now, mo ditso ko kung napa ko'y panahon, napa siguro gamay na. Okay. Ada pa 5 minutos, Brad. Oo. Mo ditso ko sa laing hisgutanan. Ako untang basahon mga bersikulo gyud pero ako na lang idiretso para makasave ko og time, no. Now, usa sa gigamit pong sita sa pinili nga nasud nga moingon sila nga sakto sila. Kana ko nung Isaias 2:2 nga naghisgot og katapusang mga adlaw ba o last days nga ilang itumbok nga ang nagsangyaw kuno ana nga Diyos nun nga pagsangyaw o nagwali og kamatuoran
mao kadtong pagtukod ni Tatay Paulino Agapay ni anang piniling nasod. Nga mensahe kay maayo man kuno si tatay, usa ka malumo nga tao, then mao gyud nakaanggid sa batasan ni Kristo. So they assume moingon sila nga nagsugod ng last days o katapusang mga adlaw nga pagwali, no? Nga gihisgutan sumala sa Isaias 2:2 panahon ni kuan kuno tatay Paulino. Now which ako mo cross-examine ko, moingon ko nga dili na tinuod. Kay base sa Biblia kanang last days nga gisgutan diya katapusang mga adlaw nagpasabot na sa pagsugod sa Christianity. Kano sa man nagsugod ang Christianity? Panahon ni Kristo gyud mismo. Kanang last days nagsugod, dili na panahon uwahin na nga 1914 ba or 1957 kanang piniling nasod, dili na siya panahon ana nagsugod gyud na panahon ni Kristo. Unsa may bersikulong gigamit na to ana isip premise o pamatuod ang Hebrehanon 1 ngadto sa 2 nga sa karaan kuno, meaning sa karaang tugon ng Dios nakikistorya pinaagi sa mga propeta, pero sa kaulahi ang mga adlaw ang Dios nakikistorya pinaagi ni Kristo. Kaulahian last days na madala man ako ang King James version, di na lang nako basahon King James version English nga kanang last days diha nagsugod na panahon ni Kristo. Nasa kita karon kay under panahon man ta ni Kristo, so apil na ta mo na ni last days. Sugod sa panahon ni Kristo. So mao na dili na tinuod nga nagsugod na sa panahon lang ni Tatay Paulino. Panahon gyud ni Kristo nagsugod na. So kung dunay mga grupo ron nga moingon sila nga kanang last days nagsugod na sa pagtumaw sa among leader, nagtuo ko nga kung atong sabton nagpaka-Kristo na sila. Kay ang butang nga maangkon ra ni Kristo ila man giangkon. Dili kaha nga sila mo'y gitumbok aning giisgutan sa Biblia nga moabot ang panahon nga dunay magpaka-Kristo. Sumo po na akong pangutana pod o ika-share alang sa ato mga igsuong sa pinili, no? Dayon sa last point nako moingon sila nga kami mo'y tinuod kay gamay raman mi nya ingon dia sa Lucas 2:32 man 12:32 ingon si Kristo da ayaw kahadlok gamayng panon. Yan dili mo mga Katoliko di mo kapasarana kay dako mo kayo. Ang tinuod gamay raman kuno. Now kinahanglan sabto na to ang Biblia sa iyang kinatibuk ang konteksto. Kano sa ba nag-ingon si Kristo ana? Niadtong jutay pa ang mga sakop sa iglesia. Mga apostoles pa unang klarong na membro giingnan niya ay mo kahadlok kay nang hadlok mo to sila labi na katong gilutos sila sa mga Hudiyo nga modawat sa Kristyanismo. Mo giingnan ni Kristo ayaw kahadlok gamayng panon. Pero dili na magpabilin nga gamay. Na sa Marcos 4:30 hangtod sa 32 ang gingharian sa Dios gihulagoy na nga sama sa usa ka lisos mostasa nga labing gamay sa pagtubo ana pagsugod, pero mahimo kining labing dako inig kadako so ito pa mahimong higante. Unya kano sa aba na sugdi ni Kristo ang maong gingharian unang siglo pa, imagine mag 2000 na katuig, no? So kay mahimo mang labing dako unsa mang grupo haron nga nakita nato sa Christianity nga nahimong labing dako, bisag dili ko mo hisgot ana kamo na i-discover og unsa na, no? So kung moingon mo nga kamo na kay gamay rami, so dili day wala day nagtubo. Wala day natuman ang giingon sa Marcos 4 nga mahimong labing dako. Di ba? So mao na nga dapat una to. Pero balikon ko, bisag ang Katoliko daw panlitan nakahibalon na mo unsay bot pasabot nako. Pero wala ko moingon nga ang Katoliko ha perfect na karon. Kay kung perfect na o sa pamailanganan sa Ginoo mo balik, di ba? So, meaning, wala pa ang Ginoo, meaning, dili pa putli. Putli. Putlion sa mang yun na, no? Pero maputli yun na og ayo, inig panudya naman, inig final judgment na, no? So, dili lang sa kutaman, daghang salamat og maayong hapon sa tanan. Okay, pagkiksunan mo ko si Brad Silbert Beritas Dundoyano, Yano Aktibo Mantigo, ngutoy gitawag nga teacher and interpreter. Iyag yung napadayag ro hapuna mga igsunan ang kanini ang team gyud nga sa buhat 5 mga igsunan buhat 4:32 gyud mga igsunan. Nya kung atong tanaw na isumpay na to na imo abot tas 33 uban sa dakong pano
gahom ang mga apostoles nagsaksi pagkabanos tong Ginoong Hesus sa Ginoong Hesus, og ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan kadtong may mga uma o may mga balay nagbaligya nini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles, mga igsunan. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ug tagsa sa kanila sumala sa ilang gikinahanglan. Mo na magigsunan kung mayong tag-apostolis ta na kay katungod na, pero mayong kag ministro ra ka, misyonaryo ra ka na ang pundo ka natukos Pilipinas, bro, layo-layo ra na nini ang gigamit nila nga teksto, mga igsunan. Muna tuwag yung basahon ng Biblia kay basin unya magamit ratas mga pagpangdin na ba pagpanapi. Nya kadang sa Isaias, mga igsunan, Old Testament na unya atong tanawon nga panahon na sa karaang tugon unya kanang New Testament panahon na sa itong Ginoong Jesucristo. Nya usay mo gamit ang karaan para ipaangkon ani ang bag-ong nanggawas karon nga mga pundok sama nini ang sa kanini ang Surigao sa Rubin Icleo. Nya diha man nagikan ang PBCM murag hapon nakaihalin ihatag nimo sa pangulo unya asa man ka makakita na kung nahimo ni silang linya bakas mga apostoles kang Paulino nya gipasang Danilo murag di na mo magigsunan no. Okay, magigsunan tong ihatag no subs.